Mobalik ako, kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako at tuwa usab kamo. Usa kini kasiguraduhan nga gisaad sa atong Ginoo samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Verse 4, nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Verse 5, apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Itubag ni Jesus sa versikulo 6 nga nagkanayon, Ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili moagi kanako. So karon nga po na mahigala atong i-focus ang atong tagsa-tagsa kapanghunahuna. May tungod nini nga mensahe, unom ka rason nganong mosalig kita sa Dios. Sa pagkakaroon aduna tay 8.1 bilyones ka mga tao nga nagpuyo sa kalibutan. Usbon ko 8.1 bilyones ka mga tao nga nagpuyo sa kalibutan. Nga apil na nini ang sobra gatos ka milyon ka mga tao nga nagpuyo sa Pilipinas. Ug nakaibalo ba mo, there are thousands and millions of people in the world today. Dunay linibyuan og minilyon ka mga tao sa atong kapanahunan karon sa kalibutan are in serious worries. Anaa sila sa ginatawag na og seryoso gayud kaayo nga kabalaka ug seryoso kaayo nga kahingawa mahitungod sa ilang kaugalingong kinabuhi. Ang uban kanila na struggle mahitungod sa ilang panginabuhi, na struggle mahitungod sa ilang relasyon sa ilang pamilya, ang uban na struggle mahitungod sa ilang negosyo, o ang uban na struggle tungod sa ilang organisasyon. Ang uban naka-eksperyensya na gani og sobra nga kaguol, anxiety, depression, panic attack, nga matagkaron og unya, dunay mga pulong nga mugawas sa ilang baba nga nagkanayon. Gusto na kong magpakamatay. Gusto na nakong tapuson ang akong kinabuhi. And some of them, dili gyud nila kapugngan nga mo-commit gyud sila og suicide. Dili tungod sa kapobrehon, dili tungod kay kulang sila sa kahibalo ug kaalam, dili tungod kay aduna sila kakuwangon diha sa ilang pangutok o sa ilang abilidad, o dili tungod ba tungod kay duna sila problema kabahin sa pinansyal. Not because of poverty, not because of lack of money, not because tungod kay kulang sa edukasyon, not because tungod kay problemado sila sa health sa ilang panglawas. Kining tanan because of spiritual insufficient. Tungod sa espirituhanong kakulangon, tungod sa espirituhanong kahawang, tungod sa espirituhanon nga kagutom sa ilang espirituhanong nga kinabuhi. So adunay unom ka rason nganong mosalig kita sa Dios. Una atong tanawon diha sa Isaiah chapter 43 verse 1. Apan karon mao kini ang giingon sa Ginoo nga maoy nagbuhat kanimo o Jacob ug nag-umol kanimo o Israel. Ayaw kahadlok kay gilukat ko na ikaw, gipili ko ikaw, ikaw ako ana. Amen. Matod pa sa pulong sa Dios sa Isaias 43 versikulo 1, Jacob ayaw kahadlok kay gilukat ko na ikaw o gipili ko ikaw. Pinaagi gyud sa imong ngalan. Ingon ang Ginoo, but now this is what the Lord says. He who created you, Jacob, He who formed you, Israel. Kay Israel may gingalan gyud sa Dios ni Jacob. Do not fear. Ayaw ka hadlok, for I have redeemed you. Giluwas ko na ikaw. I have summoned you. Gipili ko na ikaw. Pinaagi sa imong ngalan. I have summoned you by name. You are mine. Usa kini kakatingalahang pulong nga gibuhian sa baba sa Dios ngadto kang Jacob ngayang gingnan ayaw kahadlok kay gipili ko ikaw, giluwas ko ikaw o pinaagi sa imong ngalan, ikaw ako ana. So unang punto nganong mosalig kita sa Dios, unang rason nganong mosalig kita sa Dios tungod kay ang Dios nakaila sa imong ngalan. He knows you by your name. Kaila ang Diyos ako ngalan, wala pa ko tagaig ngalan ni mama o ni papa. Before pa ko natao dinis kalibutan, kabalo na ang Diyos unsay pangalan ni mama nako.
Even sa ginikanan sa atong DJ o sa atong technician on duty karong hapon na si Ranel Santiago, before pagali siya nahimugso sa kalibutan, nakaibalo na ang Diyos unsay ngalan nga ihatag kaniya sa iyang mama o papa. Ingon pa gyud siya diha sa 43, pertininduta sa verse 2, atong tan-awon sa verse 2, Isaiah 43 verse 2. Maguban ako kanimo, iniglatas mo sa katubigan, ug dili ka malumos, inigtabok mo sa mga suba. Inigagi mo sa kalayo, dili ka mapaso o lamyon sa siga niini. Amen. Iyang promise, iyang saad nga tukang Jacob, iyang giingnan si Jacob pagsulti. Dili lang ang Diyos nagsulti mahitungod nga I have summoned you by name. Nga gipili ko ikaw pinagi simungalan ug ikaw ako ana. Mingon pang gyud ang Diyos ngadto kang Jacob. When you pass through the waters, sa dihang mulatas ka sa katubigan, I will be with you. Ako makig-uban kanimo. And when you pass through the rivers, kung sa dihang mulatas ka sa mga kasapaan, they will not sweep over you. Dili ka malunod, dili ka malumos. When you walk through the fire, sa diyang mulakaw ka taliwala sa mga kalayo, you will not burn. Buti pasabot na, dili ka masunog, dili ka maunsa, kay ako ang gamhanan nga Dios, kauban man nimo. Sumuning dako kay butang atong kuptan karong apuna, nganong musalig ta sa Dios? Unom ni karason nganong musalig ta sa Dios? Una, ang Dios nakaila sa imong ngalan. Nagpaminaw man ka nako karon diya sa abroad, una man ka diya sa Calatrava, Negros Occidental, una man ka diya sa Bohol, una man ka diya sa Mindanao, Manila o sa laing nasod, nakaila ang Dios kanimo sa imong ngalan. Bisan og nalimtan na ka sa imong mga ginikanan o sa imong pamilya, pero ang Dios dili kayod makalimot kanimo bisan kanusa. Ikaduha, nga rason nganong mosalig kita sa Dios. Sa dili pa atong basahon sa Jeremiah chapter 1 verse 5. Sa wala ko pa ikaw buhata diha sa taguangkan sa imong inahan, ug sa wala pa ikaw mataw, gigahin ko na ikaw alang sa usa ka balaan nga katuyuan. Gipili ko na ikaw aron mahimong propeta alang sa kanasuran. That means nagapasabot ka na nga ang Dios nagtawag. He appointed you. Gipili ka na sa Dios sa wala pagali ka umula og buhata didto sa tabuangkan sa imong inahan, wala pa ka mahimugso. So ikaduhang punto nga itong isgutan, nga nung ibutang na itong pagsalig nga sa Diyos atong basahon diya sa Exodus, Kapitulo 14, versikulo 14. Paghilom lamang kamo, kaya ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Amen. So ikaduhang punto, nga nung musalig kita sa Diyos. Ikaduha, diya sa Exodus 14:14, paghilom lamang kamo, kay ako ang Diyos nga makig-away alang kaninyo. So una, atong gisgutan, He knows you by your name. Nakailas siya nimo, pinagis si mong ngalan, o ang ikaduha, He will fight for you. Siya ang makig-away alang kanimo. The Lord will fight for you. You need only to be still. Maghilom ka lang. Ayaw diya pagsaba. Ayaw diya sigig bagulbol. Ayaw diya sigig murmur. Ayaw diya og sigig tabi-tabi. Paghilom lang. Salig sa Diyos. Kaya ang Diyos ang makig-away alang kanimo. He will fight for you. The Lord will fight for you. Mo ni saad sa Diyos ngadto sa iyang katawhan sa Israel. Atong basahan sa Romans 12 verse 19. Mga higala, ayaw kamo panimalos, kundili itugyan hinuon kini sa Dios, kay nagingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nagingon ang Ginoo. Amen. Kita ra bang mga tao say, kung panalitan gilabay kitag istorya nga mati kayo sa atong isig katao, sa atong siningan o sa atong mga kaliwat, mublabay po tagbaos nga mga bati nga istorya ngadto kanila. Ug unya ato nang utingkayon ang mga bati ug mga baho ug mga laway nga mga pulong nga kaniadto dugay na natong gikalimtan. Pero sa dihang nasabta nato ang sikreto, sa dihang mosalig ta sa Dios, unsay gingon diya sa Romans 12:19. The Lord says, "The vengeance is mine." Mga higala, ayaw kamo panimalos, ayaw kamo pagbato, ayaw kamo pagsukol ngadto kanila, kay ang Dios nagasaad, ako'y manimalos alang kaninyo. I remember there was a man nga nakisulti kanako ug ang iyang asawa nga naghilak nga mingon, Pastor, abi nimo gidawdaog mis among gitrabahoan.
Ang nahitabo karon pastor, di sirad-an nami, di nami kaagi sa among agianan, paingon dito sa among agianan. Naglisod nami gawas, nagpailob lang mi, kaya nga akong bana unta pastor, nagplano na gyud nga iyag yung patyon, iyag yung sulngon, ug iyag yung panimaslan. Kay grabe ka ilang gipanulti nga sakit nga rinamo. Pero sa dihang gabi na nagistoryahin mi sa kumbana, akong gipasabot, kung muadto ka, musulong ka, usay may tabo, kung mapatay nimo sila, di ba mapriso ka, maproblema mi, ug ang imong mga anak. Sa dihang nahilak silang duha, nagampo sila sa Ginoo. To make the long story short, alang sa kasayuran sa tanan mga higala, mauni ang tinuod nga confirmation. After 3 to 4 months, unsay gibuhat sa Ginoo. Ang katong nagdagdaog kanila, ang katong nagbiay kanila, ang katong naghatag kanila problema sa ilang kinabuhi, nga bisan wala sila dakong sala, nagkasakit ug gidala sa syudad sa ospital. Ug wala kaabtig duha ka buwan dito sa ospital gipapauli, kay grabe na kayo. Ug samtang nakauli siya, wa pod kaabtig usa ka buwan namatay. Ug midaga na pod ang pila ka mga buwan ug nagkasakit na sad ang asawa. To make the long story short, ang duha nga nagbiay, ang duha nga nagtamay, ang duha nga nagpasakit kanila nga wa sila mobalos, nangamatay. Wala tamingon mirisi na sila kay nangamatay, wa tamingon mayra utan na sila mga matay, wala ta ni sulti ni ana. Pero unsay gingon sa Romans 12:19, the Lord says, ingon ang Ginoo, the vengeance is mine. Ayaw na panimalos, ayaw na pagadto silang balay, ayaw na pagsulong dito, kaya ako'y mangitag paagi sa pagpanimalos alang kanila, para kanimo. Di ba wala pa siya na priso? Pero wa talagampo ha, nga may ato ang ilang kahimtang? Consequences na nga gitugot sa Ginoo nga nahitabo silang kinabuhi tungod sa ilang pagbinuang sa ilang isig katao. Atong tanawon sa Hebrews 10 verse 30. Kay nasayod kita, kinsa ang nag-ingon, manimalus gayud ako o pabayron ko sila, og nailhan usab nato ang miingon, hukman sa Ginoo ang iyang katawhan. Amen. Nagaingon ang Diyos diya sa Hebrews 10:30. The vengeance belong to me, says the Lord. Dili gayud ako makalimot sa dautan nilang gibuhat diya kaninyo, og ako nga Diyos manimalos, og mo panimayad gayud ngadto kanila. O bisan gali ang akong katawhan, akong silutan kung sila dili mo tuo o dili mo tuman kanako. Muni atong kuptan nga mga pulong sa Dios. Every time nga makadungog kag mga problema, makadungog kag mga pagsaway, mga kadungog ka og mga pagdaydiay, ayaw pagpanimalos, ayaw pagsultig sakit nga pulong ngadto kanila. Buhi ang panalangin, iampo sila. Ang Dios nay mag-antigo kung sa buhaton sa Dios ngadto silang kinabuhi. Ikatulong punto nga atong isgutan karong nga puna. Ikatulong rason nga nung musalig kita sa Dios. Isaiah 49 verse 15. Busa ang Ginoo mitubag, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? Dili ba niya mahalon ng iyang anak? Apan bisan pag malimot ang inahan sa iyang anak, ako dili gayud malimot kanimo. Amen. Sa Isaiah 49 verse 15, usa kini kapulong nga gibuhi-an sa Dios alang sa iyang mga tinud nga katawhan nga iya gayong gisaaran nga nagkanayon siya, can a mother forget the baby at her breast? Bisan pa man ang inahan makalimot sa iyang anak nga iyang gipasuso and have no compassion on the child. O kawagtangan siya kaluoy, kawagtangan siya gugma, o kawagtangan ba siya kahingawa sa iyang anak nga iyang gipahimugso. Apan ingon ang Dios, but I will not forget you.